Yang, pag eskwela biya, ayaw biya jud pag absent. Eh, na dili jud ka maunor. Absent absent ka. Gusto kong mag-absent na kapoy kaayo sig sulat. Absent na. Mga di jud ka maunor kung mag-absent absent ka. Gusto kay labad ang ulo. Labad ah. Labad man lugar imong ulo, nakailis naman ka. Mag-absent pa lugar ka. Oo. Eskwela dito, eskwela. मारो मुझे, मारो, मारो मुझे, मारो, मारो। Eskwela lagi hay bisig kini mong ulo eh. Nganong absent man lugar ka, unsay rason nga absent ka, di ka maunor? Dili ko ganahan. Nganong di makaganahan? Padaot mo na sa barkada.